As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron San Vicente Ferrer nga hatagan unta og kalinaw ang tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, nga ang atong mga opisyal sa gobyerno o sa simbahan, maningkamot kanunay alang sa kaayuhan sa katawhan, dili sa ila lamang kaugalingon. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpadayon o palitan ni atong mga slots, hatagan unta sa way sukod nga grasya alang sa ilang panginahanglan matag adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Patalinghogi kami Ginoo aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak. Magmalipayon unta kami inigabot niya kuyog sa tanang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tao nga naghatod kang Pablo, mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea, uban sa tugon ni Pablo, nga papason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, "Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo, kay sa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, ug sa pagtan-aw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan, nakita ko ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga, alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ani-ani ini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag sa tao og kinabuhi ug sa tanang butang.
Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya, pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kay kita mga anak man sa Dios, dili nato huna-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit gikan sa kahanas sa tao. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tao, wala balihas sa Dios kining mga butanga. Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigong. Pipila sa mga tao mitipon kaniya ug mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris nga usa ka babayi ug uban pa. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dayga ang Ginoo gikan sa kalangitan, dayga siya diha sa kahitasan, dayga siya kamong tanan niyang mga anghel, dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta
dayga ang ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang maoy gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo ako isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan ako busa giingon ko nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya og isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Padayon tang namalandong sa Ebanghelyo nga naghisgot unsay role sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Gipadala di ni ang Espiritu Santo sa Ginoo nga hinato aron maoy mosulti unsay gustos Ginoo nato. Daghan kayo tag mga katawhan karon nga galisod ba pagkahibaw unsay gyud kabubuton sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na unsay kabubuton sa Ginoo nimo karong buntaga. Nagisultihan na ka. Wow, way klaro. Gyud. Congratulations sa kamaong maminaw o kamaong mosunod sa gusto sa Espiritu Santo. Kay kung kitang tanan, kamao lang kita ana, labi na gid sa atong mga leaders, pagkanindota puy-an sa kalibutan. Sa inyong tanaw, ang atong mga leaders ros gobyerno din sa Pilipinas, naminaw ba, nagsunod ba sa gisulti sa Espiritu Santo? Inyong paminaw ba? Nagsunod o wa? Kadtong pag-eleksyon nato atong midterm election Mayo 12 ang mga namutar nagsunod kato sa gisulti sa Espiritu Santo o sa gitunol sa politiko. Ako bitaw libot-libot karon diri sa atong Cebu ngadto Coast Norte kay na ako'y appointment kari sa South Cebu nganhis ato libot-libot daghan na kayrong gipamutang diha sa karsada.
gipangbitay, ang uban gipang butang gyud stand nga nag-ingon ang mga nidaog, daghang salamat kaninyong tanan sa inyong butangan pagidusay sa inyong gugma og suporta. Nya ang musantok di sa kong una kadtong nakit-an ako before sa election o during pag-election nga daghan kay diya naghinatagay, naghuot ang mga motor kay mang-claim sila sa ilang dawatonon. Makaingon dayon ko, di ba ka ni usas mga nanghatag ato, no? Nya doon na pa jud kay gat bitaw nga moingon daghang salamat sa inyong gugma og suporta or inyong pagpili kanako. Pangutan ako na imong kaugalingon og wa pa lang gyud mo gihatag ba? Kanang wa gyud gihatag. Doon na kay mo pili nimo. Kana pangutan na kamo mga na-elected og wa lang gyud mo gihatag, igo lang mong nigasto para sa tarpaulin, nigasto mo para sa kananaang mga campaign ninyo, inyong kaon, inyong gasolina, kana lang gyud inyong gigastuhan ba? Kamong nagkuyog-kuyog nga nag-campaign, di lang yun mo manghatag anang mga para inom, para sugal pagani usahay, ug labaw sa tanan kana yung individual gyud nga ilista o nya tagaan. Ug wa lang gyud unta na do na kahay mopili nimo. Mo na ipangutana. Ug mao na ang Holy Spirit musulti na siya nato unsa man mupapili ba ka o dili nya kung di kita maminaw mo nang ma-disappointed na ta mo nang dunay pipilaron nga tension sa transition period sa mga elected o sa mga outgoing sa mga incoming o outgoing labi na sa atong probinsya murag na ay tension naman na social media kamo na lay discovery ana nasay uban nga smooth ra kaayo nga pagkuan ang outgoing nga dili na mao'y napili pag-usab ug ang incoming naglamanuhay ra sila mag kiss of peace pa usahay nindot kay tan-aon pero nasay uban nga ning kamot naa pagyapoy gimmick nga himuon pastilan ngano man wa lagi maminaw sa Holy Spirit muna unsa bay rason tungod kay ang atong human reasoning, ang atong human genius o wisdom maumay atong kasagaran gyung sundon. Murag anha ta mo salig ba sa atong human capacity to know. Kani manggong kamatuoran nga tinud-anay gyung kamatuoran mga igsoon dili sayon tugkaron. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad ing nahibaw kas kamatuoran sa imong bana or sa imong asawa gikono ing na kono be ing na nakahibaw jud kas kamatuoran ron anang imong bana or imong asawa boy kamong mga bana nagmata lamog buntag usahay labaw na mo mga asawa ebe kamo kono nahibaw jud mo sa kamatuoran aning inyong pari ron. Ha? Oh, sige pa mo daig-daig Padorsiano ayaw lang tawag balhin Padorsiano kay ganahan kay minimo pero mahibaw mo sa kamatuoran ambot di ba ka mo murag nagbugaw og iro pawa pero ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran bisag giunsa natog tabon-tabon bisag giunsa natog pamakak bisag giunsa nato og panindot-nindot ng atong naong diha bisag unsa na lanay atong gipang waxing kanang tabon-tabon anang atong naong ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran og mulutaw gina sooner or later gani ang una gyung timaan nga nagsunod tas Espiritu Santo kana gyung kahiusa. Ang Holy Spirit mga igsoon kung mulihok na gay na siya ang una gyung epekto magkahiusa. Nagkahiusa bang ato rong Marcos o Duterte nga mga teams? Unity mo na sila sa una karon nagkahiusa pa sila. Kusga. Tungod na kay wa na maminaw sa
Holy Spirit ang gipaminaw ang ila ng kaugalingong gusto. Bungkag yun. Ang inyo rong pamilya, bana o asawa, kumusta man, nagkahiusa pa mo? Wa mo magsigig away. O nagkahiusa mo, naminaw mo sa Holy Spirit. Mo bitan ang dunay kisa tong obispuha, cardinal ba to? Bishop Fulton Shane ba to? Niingon nga, a family that prays together stays together. Ang pasabot ana, kung magsigi kag paminaw sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo, di gyud mo magkabuwagay. Pero ngano man nga ang tibuok kalibutan karon ni approve mag divorce bill. Tungod kay wa naman maminaw sa Holy Spirit. Divorce bill. Ni approve pagyod og same-sex union. Ni approve pagyod og abortion legalization. Tungod kay wa na maminaw sa Holy Spirit. Og tungod niining maong paningkamot sa kalibutan aron kunuhay mahimotang malipayon, mahimotang magkahiusa, mahimotang malinawon, mo nang dunay divorce bill, dunay abortion, dunay same-sex union o guban pa, apil pang euthanasia, nisakag maayo ang cases of depression o ang suicide. Ngano man, kay ang atong solusyon, human. Wa ta kailas Ginoo nga maoy nagsultingan hinato. Og nagsugod na panahon pa nila ni Moises, hangtod gyud karon. Gani sa atong unang pagbasa, si San Pablo naningkamot pagpaila sa ilang gitawag og alang sa Ginoo nga wa namo mailhi. Di ba? Doon na may altar kuno dito, daghan man to sila mga gods and goddesses, pero pagtan-aw ni San Pablo, doon na may usa ka altar dito nga nag-ingon alang sa Ginoo or sa Dios nga wa namo mailhi. Iyang gipasabot, mao ni si Kristo, mao ni ang tinuod nga Ginoo, mao ni ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao ni naghatag nato sa tanan. Ni ana lang mga tao. Istorya lang niya ta sunod. Bisag ka mo dinhi, ingnon ta mo ipalit og slat ang inyong tanang kwarta kay ang Ginoo mohatag ninyo gatusan kapilo nga panalangin. Ana lang mo. Tuog ba? Ana. Magsige kog explain ana. Kay nindot man kuna mga igsoon kay giingon ginas Ginoo nga kinsa to unsay imong gihatag ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Pero moingon ko nga dunay tambal na ron sa kanser nga aron dili ka mamatay bisag stage 4. Unsa man na? Unsa man na? Dunay makapagwapa o makapagwapo ninyo ang inyong edad mo balik og 16 anyos. Hala, tutok dayon. Lawas nun ra kaayo ta. Lawas nun ra kaayo. Pero ingnon ta mo nga hapit na mo abot kay ang inyong naong tiwasono na. Hoy, simbako. Nilingay mong tupad. Ing na mudawat ka, nakaroon ay katapusan nimo. Ing na kuno. Na mudawat ra ka, nakaroon na ang imong katapusan. Dawat din. Ang Holy Spirit mo na musulti nato. Nya unsaon man pagsulti sa Holy Spirit? Una, diha kung mag-ampo ta. Mutingo ginang Holy Spirit kung maminaw lang gyud ka ay pagsigigdikta sa Ginoo ingna Lord, speak, your servant is listening. Nya paminaw gyud, hilom. Naada yun ay magtingog-tingog sa imong hunahuna. Maingon din na pasayloan na ng imong mama. Nganong gadumot man kasi imong mama? Nganong gadumot man kasi imong papa? Nya mo argue din ka, ang sa na akong mama, sige naglatos na ko, bunog ikustanan niya, pinangga kanya mong maguwang. Ano siya? Pasaylo alag kapituan kapito. Ni gagod ana, wala lalis ka. Di ba kabantay mo ana? Hantod mo gawas kas Adoration Chapel, kapoy. Kana kung di jud ka maminaw, pero ingnaw, di jud ka bakantihan. Muna natay Adoration Chapel. Sa misa, ampo masani. Rosario, ampo sani. Kadang adoration, spend time. Mga, bisag 30 minutes lang.
Nya, silent lang ba? Silent. Ayaw sa pagyaw-yaw to. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Ayaw. Pakisulti lang niya. Silent. Muna, adoration. Kinsa ninyo din ang magsigig sod sa adoration ta sa kamot. Muna na resulta. Nakahinomdom jud ko nga doon natay sana kanang order gikan sa obispo Cardinal Vidal pamantingal ito nga maghimo gyud og adoration chapel nga naay kung mahimo 24 hours nga i-expose ang Blessed Sacrament aron anha diha ang mga tao magsigi og adoration. Dili lang kaning Blessed Sacrament diri naagi adoration i-expose. Pero subo lang paminaon kay mura naglabi ang bakante nga oras kaysa na itaw. Ug naa sa itaw, portis ang hinanuka. Pari para bagyon. Pero okay ra nagmatog ka diya basta nagampo ka. Ang ana, no? Pwede masatog sa iyang damgo nakig-istorya siya sa Ginoo, di ba? Si San Jose. Si San Jose ba? Ana man siya makig-istorya sa Ginoo siyang damgo. Ana, mao na okay ra gyud matog mo diha agas pa inyong laway. Ana, okay ra gyud. Ato go nang gi-aircon wa mo kay baho air condition na. Nindot kay na diha. Katulgan. Di oy pag-ampo. Ikaduha, mosulti ang Espiritu Santo pinaagi sa imong isig katao. Kanang imong tupad o katong wa dinhi karon mouthpiece na sa Holy Spirit. Hasta ng labing ubos nga tao o labing taas nga tao, dili ra pari madre, tanang tao gamito na sa Holy Spirit. Naagi mga tao nga inigtingog nila mura kag maigking. Ha? Ana. Mao na to ang Holy Spirit. Moingon sila, wa lagi na mag-angay ang badli sa imong kilay. Ha? Ang Holy Spirit to nisulti nimo. Ayaw patuyang anang pangusab sa imong kilay kay masipyat na hinuon ka. Ana baron. Ano pa man nimo bayri imong utang? Ha? Maigking ka ba? Ang Holy Spirit mo nag-ingon, be truthful to your commitment. Mga na ba? Di ba? Ikaw, sige kag yaw-yaw. Labi na inyong anak, magsige mo yung ikaw, nya mo inyong anak, ma, bad ba yan na? Kumutong ko na ba, bad ka, kumutong ko na ba, usap ng tubag niya. Ayaw, ang Holy Spirit to nisulti ni mo. Di ba? Ma, nganong imo man sige hagyaw-yaw si Papa? Ana, ang Holy Spirit na. Tubag ka nagtinarong. Ayaw, ina nga, hangang animal ka na sa tanan. Ikaw ba? Usaman gisulti Papa ni mo. Ayaw na ana. Ikatulo na musulti ang Holy Spirit diha sa panghitabo sa atong kinabuhi. Mutingog sa na siya diha. Pinaagi sa mga signs nga iyang ipakita. Panghitabo ba? Nang litan iguli nimo musakit imong tiyan, nya magpa-check up dayon ka. Nya stage 4 colon cancer. Unsa may gisulti sa Holy Spirit? See you soon. Ayaw na pag-struggle. Ayaw na pag-ingon. Hulo. Kino. Ayaw na, ana. Ingna dayon na, your will be done on earth as it is in heaven. Awa na. Malinaw na kay ka. Sunod simana, awa na. Vigil mas na. Kakulikta na sang pare. Awa na. Ano yun? Nindot kayo. Oy, mo struggle magmaayo, magpada pa din letter, daghang letter na kan Brad Dennis atong konsehal dinhi, usama ni sa atong SOA kanang social action team. Siya na kay magpadapat dir, kaluyin taon mi ang among bill diri sa ospital ni abot nag 300,000, tabangi taon mi padir nga makabayad mi nako na galisod magamig bayad sa among 10,000, ari na mahinuos 300,000. Mga inana ba? Ngano man sang ngadto pa man kag ospital, nawa man day kay kwarta. Paabot lang diha kay ug moadto kag ospital, patay gyapon ka. Ug di sa kamo adto, patay gyapon ka. Ang gisulti sa Holy Spirit, acceptance. Acceptance of the truth. It is now the truth. Nana, ako bitay igsoong pari, siya ari ako diri kuya kay di ako sa ospital. Pagsod gid nako mao gyud pagdiscuss sa doktor nga iya sang igagaw stage 4 manting ito
pancreatic cancer. Unya mogi ako nadunggan ba paglingkod na kus daplin kay naghinilakay naman sila. Mogi akong nadunggan nga niingon. Ang kuna lang yun, Father, ha? Accept lang yun, Father, nga di na yun ka magdugay. Yan ang doktor niya, iya igagaw. Oh, dok, gulang yun ko. Angkon lang yun, Father. Still, niya, ikalay sulti sa akong mama, dok. Kaya di lang ko kasulti. Siya, ako nalay sulti. Pero gahilak sa doktor nga nagbasa sa result. Bebeling niya ako no imong tupad na ikaw kuno'y sultihan ingon ana nga di na ka magdugay. Malipay ka. Pero naasag ko'y na tambungan nga bedridden nga maogi siya ni-discuss na ako, Father, mga at most 10 days na lang ko. Niya ako nang gi-arrange ang akong haya, Father. Pwede ikay mo misa sa last week mass. Last ko nung week mas ba ako ginangikuan pa dira nako oo sige pero ako murag gilainan ko ba sige nya buhi pa kay ba sige ako nya misa og ako yung gituman ako gyud ni misa wa man siya kaabot og 10 days 3 days raman patay man pero nakamisa gyud ko sa iyang last week kinsa ninyo dinhi ang nag-arrange na sa inyong week wala pa. Uy, hinay-hinay na magsuwat. I-arrange na pila ka adlaw. Pila ka adlaw ka magpakuan. Pero ayaw lang sa danyo i-apil ang kremisyon, ha? Kremisyon. Ato in taong lawas, Temple of the Holy Spirit. Ha? Timan na Temple of the Holy Spirit ang atong lawas. Ayaw in taong sunog-sunoga ang temple. Naturally, ibalik lang na siyota. Kanang pag-ingon nga gikan kas abog o sa abog ka mo balik. Ayaw in tao na abog gikan sa makina. Abo naman na. Ang abog pasabot, ibalik ka siyota. Ang yuta mo magbuot. O iya bakang himoong yuta or dili. Kaya naman sa mga uncorrupted nga mga bodies karon sa mga saintly people. Di ba? Santa Rita o Cassia. O man sana siya madunot. Saint Teresa man sa tingin ito. O napay daghan. O pamadunot. Nga naman. Buot ang yuta. Ipakrimit man noon. Holy Spirit kay gasulti. Ayaw. Yung kapadir, magtukod na ba mong kulumbari? Di ba? Krimisyon na. Dili gidesign na nato sa bones. Bukog ba? Bukog. Pero, og butang sa mo diyag mga urn, okay ra gyapon. Pero ang ato yung primary nga design is bones, remains. Mao nang dako-dagko ng atong lungag. Wa pa lang ma-approve sa disod. Hapit na ma-approve, ha? Mao nang pwede na mo dito ibutang. Kung ang Holy Spirit magbuot na. So muna mga igsoon, iampo nato nakamaogid on datang maminaw sa Holy Spirit kay gisaad ginas Ginoo ni Hesus ang tanan nga ni anako mauray iyang isulti ninyo ug ang tanan nga ni anako maurasad ang gikan sa Amahan. Muna ang Ginoo gyud mo'y mosulti nato pero kinahanglan ka maogitang maminaw. Mga igsoon, ang atong langit nung Amahan wala mo biya kanato tungod kay nag-uban kanato ang iyang balaang espiritu. Mapaubsanon kitang mosangpit sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga ang simbahan magmakugihong magdala sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga sila nga nagdumalas ug nagmando, magdalag kalinaw ug hustisya ngadto sa kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, ang mga tinamay, ang mga sinalikway, o wala higugmaa sa atong katilingban, makasinati sa pagpangga sa Dios sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami sa imong espiritu. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanagantos,
makakita ug makabatyag ug mahigugmaong presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, iyahi kami sa imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, iyahi kami sa imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, iyahi kami sa imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, iyahi kami sa imong espiritu. Nga sila nga naguna kanato diha sa kamatayon, mabanhaw ngadto sa kinabuhi sa nabanhawng Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, iyahi kami sa imong espiritu. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay niining mga halad, nagapaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios, itugot nga ngamuyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuuran, magpuyo unta kami kinabuhi sibo sa maong kamatuuran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya
diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Uabot ka na mo ang imong gingharian.
Matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalunam sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug masayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa daptan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagalat ako, nga musunod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, galain pagsama sa kayo mo,
Ikaw ang buktong agipabot ko, ang gugma kong kapos, ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa hukot nagatulog, nga na ikaw sa sa adlaw gabi, ikaw nagaulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi nga mapuangoron ang imong katawhan og himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalinaw. Unya mahitabo ning kalinaw kung maminaw kita sa Espiritu Santo ug motuman sa iyang mga pulong. Salamat sa naminaw sa Espiritu Santo ug nipadayog palit na tog slots. Pero napay mga nahibilin nga slot, daghan-daghan pa ang atong SBF dag para sa atong kumbento. Napay 2,728 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang GHDP para ato tong pista napay 18,162 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So ambot og mahurot ba ni nato before ko mobiya dinhi padong sa bakasyon karong June 2 hinaut untag mahurot na ni og di mahurot hunongon tanagid ni siya. Daghang ing salamat atong pakpakan ang namalit og slot nato. Salamat kayo. Padayon sad mog support sa atong YouTube channel ang kaning Padre Siano Ubod. Sige lang gid mog view, like, share ug subscribe para mas daghan ang atong mapaambitan sa atong mga humili nya makahatag sa gamayng income nato. Niadtong niaging buwan sa Abril ang atong nadawat nga income sa YouTube niabot og mga 228,000 kapin. So pakpakan nato ang YouTube sa pag-share. Makahatag-hatag kita ginagmay sa atong mga charitable expenses. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. kaluwasan.